Hello, pre. Asa mga karon? Ani naman ko sa balay. Ulan-ulan mo kaya diri. Kaya pa ko nagmata kay bilar kay gabi kay na party-party mi diri sa balay ba. Niani man gud ang mga kuan ang taga unit team. Wow! Bukay ko gabi eh. Nga ko lang na dumduman gihatod na ko ni Suramiri sa kuan parko. Naunta ko'y lakaw karon na uban unta ta ba? Okay na ako ni Derby sa Manila. 1 million ko ng pot money. Dala ta dito 20 ka manok para siguro gyud. 1 million lang pot money. Na 20 ka manok lo tong dala. Gansi man dana. What? Gansi kita ng 1 million eh. Bro, what are you talking about, man? Kabalo bay ka sa akong mga manok kung unsa maaway akong mga manok. Nya sugal lang nimo ng 1 million. Untog mga 400 million sugot ko na 20 bay ka manok. Pero basta-basta maaway akong mga manok wa pa ba ni pildi-pildi. Champion ba ni tanan. Oh. Diko gansi ta ng 1 million. Oh, inuom sa vlog kay inom power mo gid ka na maaway na imong manok na 1 million ra ang pot money na gansi pud lagi wa ba makamat sa na imong ka-power sa imong manok na 1 million ra pot money. Ah, gansi ya punta. Ah, lagi lang sunod na lang ba sunod. Dilian na lang uban na lang ta karon dito sa Ukraine. Kay napangumbran ko dito bakal. Oh. Nagdala ko dito na pulo ka barko para maway kargahan sa bakal. Then pagbalik nato atong ipatimbang dito sa Puerto para makakwarta ta. Sige. Muban na lang ko sa imo kay taud-taud na pud ko wala makana sa Ukraine. Di ka ta mga hulugan og bomba ya. Sa ig kabalaka ng bomba nga mga hulog ya. Ito ka gunang ligayan. Importante makakuha tag bakal dito para makakwarta ta. Ano ang senyo natamimi kayo, ano?